Guys, way nakita sa hong ihi ug sa CBC. So nailain na po nga laboratory. Hello guys, madung hapon. So hapon naman ko makapag-video guys. Salamat kaadto kay kuan ugma di ay maninda na ko kay karon lagi guys ako ganiha Lunes lagi way klase kay kuan kanang nasa tunak. Usminya di. Manong wa may way klase ang Cebu ja. Nagtry po ko na nigpalit guys kay magluto pud ni ko og try og ngani ba pancake. Diyan naman itli ko na ning hangkuwang sa kuan guys kay kani para man isa amang tawag nito mga skin dimig usab guys. Kay naay nangita og pandan kay na may gihimo chocolate man. So pandan na pay among buhaton. Na nabisis ni ko kay maghimo lagi may karon para ugma maka panuroy nako. Diya ninda pug ugma guys Martis. Try pug ko ni guys sayang tuwanas Cristel naguli ni Cristel na nagkasabado guys ani kanang biskwit man ni siya na unsa kay barato ra man siya kay 89 ra man duha na kaputos. So yung palit lang pug ko karang sa kaputos puhon ni naguli ni Cristel diyan lang dadon sa dorm. Yung palit pug ko gani guys pamputos sa sidaan. Diyan kanira may hangkuwang guys kay nakapalit naman kog mga lamas. Ang mga lamas gipang plaster naman ni palit po rin chabi-chabi guys. So naman gutumon ka anja minom kag tubig. Palit ra ko na ni pang pansit kay magluto na ko ugma guys. Kaluyan tas ginuma adto atong panglawas guys kay medyo na okay naman hinuon ko. Manang magluto na ko ugma. Martis puhon maloy Ginoo. Guys diyan nang asikaso guys diyan gipagahi na ni diyan ng kuan kanang gelatin o muna maghimo pa na siya og kanang tawag nito harina butang na daw to brin isagol pa man ito yung iluto na ang tuduan ka karon makibaw ka ba madumis ni guys kay dali ra man siya makahibaw unsay buhaton na ampo lang po sa Ginoo guys nga maloyong Ginoo maka trabaho na yung tao ni makatrabaho na ni Nicole pohon guys maluoy ang Ginoo makabawas-bawas na tagang gastusin ba. Bitaw guys kanang ampo lang gyapon tagas ihatag sa Ginoo sa mga pagampo. Ihatag ni jag kanang jahang gusto jud nga trabaho. Kuha ni siya guys anang gatas o condense sagol. Bukan na ang water. Bukaw na. Gira na. Nga kaluyan tas Ginoo nga di na ta atakihon sa sakit. Naligo di kog dagat guys kada adlaw mo maligo og dagat. Salamat ako ni Ma'am Bitani nga si pangasaba nga paligoon ni kog dagat pero nag-video na lang jud ko gahapon guys. Kita nang musang vlog. So pasagdan na to siya magbuhat na guys kay mag-edit ko. A few moments later. Hello guys, na may dali guys sa kuan guys kanang district hospital kay pa-check up lagi ko guys kay kuan kanang di na jud kaya na mas papaidi guys ako naman na siyang ipa-absent may nag-assist na sorry sa resulta niya wala ko nag-video guys pagikan ha ganiha kay gadali namin sa dumidari kay andang hana ka nagpa-check up guys na Puno yung meeting area na si papaidi tay mo puli og vlog na guys nja mawa mo kuno siya. Hi. Salamat kay kadyo ko ni Mami B. Salamat kadyo Ma'am B kay sa imong suporta ka ng kuan diyan ko gitagaan pang pa-check up naaman ta ko kwarta guys pero aha naman gi-receive jud na ho ba kay mala ito yung pangpuhunan lagi kanang paninda Para sa pagbalik balik paninda ba nya ganiha na gahapon na malit na tamis papaidi ug pang mga pansiton mga nang grocery na ko gahapon ja sa mga ganiha kadlawon guys sabi kay wala man ko makakuan kanang giatake naman ko kanang takig ja di man madaling kapaidig hilot gud kainit ra pasulod no grabe kainit sige hilot na ho guys sa ang mga tiil ba kay
kuan man murag nang gahi na mga tiil. Diya kay narabi daw bayabas pa kaso lang hugaw po diha kay naay ko ano. Sama mo na. Kanang lagaon ba imnon. Nabutagan ka ng yaban na. Duol man gud sa likod sa kuan no. Nang bayabas ba naay likod sa kuan. Gahuwat pa mi sa resulta guys diya. Para ma-resultihan ko. Nakuha sa Di resulta. magpakuan ko na Pasahon ta, pasahon ta nila unya tagang kag tambal. oh nya. Napay gi-request usa guys kanang dinggitis. Diya murag mahal ra ba ng dinggitis dari nangutana ko nay sa gawas ko dari sa ubos tag 1.5 kuno ang dinggitis, mahal din ang dinggitis. Di ba makita naman sa dugo nag-examine. Mo lagi mangutana tan-awon pa sa doktor og kuan ba kuno ko og halimbawa may resulta dadto sa CBC og sa ihi. Ipuan ko guys kanang dinggitis. Kanang wala ko kanang lipong guys nang mata guys nang lawom na niya. Dito la ba dito ah? Dito Ah. ba dito? Mo bitaw ni balhin ko dari. Dito. Gidahon tao dadto. Palit isa kog tubig. Palit sa kog tubig ka. Guys, way nakita sa hong ihi ug sa CBC. Lain na po nga laboratory. Guys, kanang na-check up na ko unja. Wala ko infection sa ihi pero naay ano to viral agang CBC na viral infection. Unja naay gipakuha og usab nga kuan guys kanang tis gyapon na siya nga para mahibaw ano nga sayang sakit. Kaya hanggingan lagi kanang sakit lagi ang likod, unja ang sakit ang mga kabukagan ba. Unja labad ka jung oo manang naay duha ka testing na po nilang buhaton. Diyan na po isa nga gi-refer po dato sa laing hospital kay ato ko magpa-check. So huwat na po tag another oras guys ay kuan. Silong sa naman kadto pa. Mahuman ra lagi ta. Ito ko dito kay igang area. Kani taguin ni kay at naghuman ani makuha na kog dugo dadto usog. Kay nakuha na kog dugo ganyan sab guys CBC ra to. Ug atong ihi na hon danay nanapoy another nga kuhaon. Jahuwato na po na mo unsay resulta dadto. Basahan na po sa doktor. Yaman to na po mislaing nga hospital kay naay gi-refer dari nga ipakuha murag katulo kuno ni kuhaon ba unsa ni sila. Para di sa ang likod nga kanang si sakit ang likod. Kana mamugnaw kog kuan magabi nya kanang para makita ang mahibawan kuno kung saan ang sakit sa likod. Iko na kay mura ba na i-repair ra ba na. Basta gitaw guna ko dari dito ra lamang ka. Di lalim guys kay nang tambal ta kay delikado po mo grabe. Magpa-check up po siya. Magkuhaan ito kang dugo. So guys, alas 2 kapina na pamidari kay kuan. Naghuwat pa mi sa ang kaduha nga kuan, testing. Duha to sa ka lab. Ang panghiwat kay alas 2 pa ka oras before na mo makuha. Salamat kadyo ko ni Ma'am B. Kami dari guys kanang napunan mi kaya naghana kadyo pasinti nak, naghana kadyo pasinti na masuko na lagi nak. Kay ug ato kung private guys, ug magpalaboratory kag private, kuwang ra nang kuan, 5,000 sa private. Check up lang daan ang mahala na. Manang wa ko nag private guys, dito na lang ko sa public. Bisag sa public guys, nagyapoy bayad ang mga laboratory pero di kadyo. Apoy. Kamayra na mga resibo dari di aga. Kaning duha nga kaning tag 300 ug kanang tag 90. Ang resulta ugma pa manang na kaning duha na basa naman is doktor ang resulta ani kaning usa na laman na wa mabasa sa doktor. Diya kaya naghanali kadug ng palaboratory days di makayas kuan kanang di makayan diya. Nagka-birnis guys pa kuanon pugudaning kuan luwa kay kana lagi ang likod ba nga sakit nasinog na ko sakit baron sa baga baron na ba
Manang ilang gi-check up jud tanan manang Bernes pa ko ani sa buntag magluwa. Sa kinahanglan alas 8 na ako didto. Sa wa patay tambal nga giinom karon guys, niya naman tong doktor nga umula ba daghang oo. Moinom ra ko paracetamol kay di sa makatag og tambal nga wa patoy resulta sa kaning duha ka gitis nila wa kung sa ka na. Okay, findings ba? Sana keratin, sana nagasana pa sani. Creatinine. Creatinine sana siya. Creatinine. Iyo to nung giingon kita prodesa nga nagkuha ko siya. Tapos creatinine. Ug kaning isa ning NAR, in ER sa kay meaning ana nga 300 man siya. Aka to lagay nang ihi na. Di ni mao, duha ni kabuok na. Duha ni Ginjik ang tiganiha may Injik, kapila. kaduha. Kaning duha makuha ni sa atong duha usa ka injik nga gikuha kaning duha. Oo. Di mo to guys aron kuha na Sa sapot. urinalysis wala ra. Ang kuan sa ihi wala ra. Pero sa dugo wala gito viral infection. Infection. Nja kanang balik ugma guys mga buntag nja chat man ang agriculture nga mag-awarding kuno dres bahay. Sa bahay man kuno mag-awarding. Ha? Nani chat na karon ingon nga nabakas ko ninyo ting kunara ba ko sa sikapan kay mo hita ko sila kay diri ra kuno mag-picture nga ihatag ang certificate. Hala, gugawas tong garden. Kailan na? Ari kuno sila ang mga taga-barangay ba kay picturean ra ko with certificate ug basin og ilan ang lado naghang premium. Ha? Ugma lagi mo sa sila na kaya ganiha man ta to. Okay lang oh. Di man dili oh. Call. Jaga tos garden mo picture. Unsa man call center call gipasa niya. Unsa guys maro to guys kanang kuan kanang laban lang ta guys kay masulbad ra lagi ning tanang mga problema natin ato lang sa bayan og pag-ampo. Unsa di ra pud ako ang naingani pamati guys ang mga nakaistorya dadto sa mga pasyente ingani pud ilang sakit na kanang mag kuan sila mga gabi kanang takigan og mga gabi ba. Sakit pud mga kalawasan mao jud ang sakitan siguro karon tungod siguro ni sa panahon. Diya kay katulaging das ni aging simana nga aghang sakit kani mga tutinlan nga na sakit sa hangdangan kat kasuway mo dadto man ko gilantan. Diya karon kay wa man ko hilanti kana mag greg lagi ko diya kana mangugnaw ko magabi mo ra na ug kani mga hanggingon sa doktor nga kanihang mga tiil nga way mga kusog kana mga usay mo sakit niya mga bekeg. Calcium? Sa may mahibawan na lagi na ugma sa resita sa doktor. So mahibawan na ugma guys sa resita sa doktor. Salamat kay kadyo ni Ma'am Bisminda nga nagsinsi sa og kanang pangpatambal. Salamat kadyo ni Ma'am Bis sa imong paglab na Ma'am Bis. Ning greet day ko happy birthday ni Ansan Blanton sa gizang birthday day guys. Kanang gi-advance day karong adlaw sa isang mga friends kay busy lagi sa isang trabaho. So, ijang birthday jud is September 13. So, sa September 13 pa siya mag-birthday siya. Sa taot ko diha ni San Blanton. Salamat po kazo kay nag-send po siya kanang pang-birthday niya. Kanang salo-salo ko numidari. Nagka-birthday niya. Nagka-birnis. So, mato ang ginan si Jijin nga. Friday? Friday. Kanang mag-luto na namin. Mag-usa namin mga luto uno na dari guys. Kay nag-stock lagi ko dali mga luto uno ni nahalagi paninda, nag-stock na ko daan ja sa man ang naingani man ko na ko mga pansitinan. Palitan na tag makaroni kay matuy ganahan jun. So mara to guys kanang sinikol ra man po yung luto na guys di man ako muli kay mapahuway sa ako. Diyan ako mo kuano kanang komportable na ko dani ang lawas baka nang di na ni magsigiglabad ako di ko makatug magabi. So ang gihin pa ng doktor nga di ko makatug magabi bisag ang sawa na og to guys di ko makakuan kay liwaras lagi nihang gipamatis ang lawas kanang basin og matug ko unja matuluyan na dai ko di na ko kamata man nihang kadlekan sukura po di wa ta kay bawo nga na ba diyan nga tabo o tanawa to si kuanon misa pa to dis kuan pag uli mga kuan na naman wa dili mag-abura sa lawas. manang wa ta lagi kay bawo sa tang lawas og bawion na tani bawion tas Ginoo guys. So, nang padado na yung tata nga dita mag away-away kay sama nang away-away ni. Dita mag pangaway sa Facebook. Dita mangaway sa social media, dita mangaway sa mga viewers kay ako dito ko ganahan mangaway sa viewers kay
usa nas among nakatabang dapat dili na nato awajen guys. Kay na may iban mga vlogger guys nga mag-post bisag unsa kay awayan to mga baser nga na ako di ko ganahan nga na guys. Dapat pasalamatan nato ang mga baser kay ang tao nga mubas nato murag gidawon naman tadanan niya kanang mingon laging Ginoo nga ipataas sa Ginoo ang mga tao nga gidaog-daog. So magpadagdaog ra ta. Tamas makaya di nato sila sumbalingon, bahala sila kung sa ilang istorya. Kanang di nato himuan og istorya, di nato himuan og kanang kuan sa social media ba kay masuko ang Ginoo na. Sumaro to guys kanang salamat kay kun ni Papa Idi kay nag-unong jud siya na guys kay gabi pa jud siya na balaka wa pud siya nakatug. Gabi kay galingkod ra man ko nagigda. Ano ako i-vlog guys mga niagi kay kuan kanang lisod ko kadyo kanang mga video ta nga na yung mga nikirig na ta. Bitaw guys kanang basta padadon lang tas magampo sa Ginoo. Ako guys kay sige man siguro gampo sa Ginoo guys nga dili ko ni tagaan og sakit kay naghalay ko mga obligasyon. Pero unsa man jud ang atong lawas guys murag naabusaran ra pud na ba. Nang sobra ra pud ko sa mga trabaho nga na. Ja kan lagi guys na kanang murag kaya ra lagi ni makaya ra ni tanan guys ampo lang tas Ginoo. Di raman ako ang nagkasakit po daghan man kadyo guys, di raman kaniha daghana siguro mga 50 siguro may kabuk datong pasyente. Ja aguban hantud karon wa pa nakauli. Ja di man pwede nga di pud muli nga hantud gabi imi dadto. So moro to guys, salamat kadyo ninyong tanan guys. Kanang I love you all amping man po tanan guys. Atangi lang po ninyo uma guys kung say resulta dani sa mga kuan kanang check up kay kung mapadyo ni malaman. Ja salamat usab ni Mambi, salamat sa imong paglab Mambi amping diha sa Michigan. O siyan San Branson daghang salamat si Mambi Tani, salamat kadyo Mambi Tani. Kanang nakakakanunay si pangasawa lang, salamat kadyo. Muli pa na naman kumabitan ni makakita kog buwak na. Siguro og kanang kuan na mga buwak na daghan kadyo nga ngani ba. Diyan na ko buwak na to gibuhat guys to pero to. Nakisa ka sa tong buwak kariyot nak be. Kay nagbabay naman ko nila pero asa ipakita. Katong buwak nga to ang gihimo dito ba. Na mo ko nakit-an nga kaang guys nga plastic harang dito. Kaang balay sa bubuyo. Bugat ra ba na ha? Kani? Bugat na. Kaning balay sa bubuyog. Nabalay sa bubuyog guys. Dari ka libot agi. Minahiha kay bugat ra ba na kanang libutan na kanang bala sa dagat. Di ba guys? Muna say millionaire. Balay sa bubuyog. Millionaire na siya guys na. Diyan mo sangan na siya dali mapuro na siya. Kit ka dyan na. So magbutang papaguglayin nga snake plant na to sa tapit sa Naog na? Ayaw dada. Maano ang lamisa? Di uy. Biligon kayo ng lamisa ha. Salamat ni Kadyo Mambi. See you in my next video. Love you all.